guys, good morning. So ako na po ni si Kuya Renz guys. Ubani ko ninyo kung asa mi padong karon. So nag-outfit ni sa ako ang pagumangkon sa akong cousin. Flower ang ako ang kuan. Of course, outfit kay no choice man ta guys. So guys, padong namin sa muang area kung asa mi padong. So nagdami og sakos. Nagpauna-una ko guys kay of course para ma-appeal po sila sa ato ang vlog kay magpa-shout out daw po sa ilang mga face. Tapog og tumbler kay of course uhon ba po ta guys kung magkuan ta mga hoy o sa napay buhaton nga lain, di ba mo nang ako is BSP jud ko laging handa. Ang area guys nga among gipangahuyan so ako kasabot guys kay perting labo nga unja wala po'y kahoy sumuni ni agian sa baging audit guys last year. So hope na ma-okay na jud ni siya kaysa una guys nangahoy mi din dapital hinlo pa jud ni siya na pay agianan so naglisod mi asa mi mo agi. Guys bahalag way kahoy basta na biyabas so nangita pa may kuan biyabas ana guys kay of course ting biyabas man siguro purong kuan buwana or tuiga kay grabe jud ang buyabas ron is full of kuan bunga-bunga there. Hoy chares! Perting sa mukha kayo guys kay daghang bitaw nga nang mamilit sa imong jacket bitaw nga something yet kanang murag na brown color so mamilit jud kaayo man gisamukan ko unya ko mi asa man ta mo agi diri perting labo nga murag nata sa Encantadia Ginoo ko murag nata sa Lereo. Guys, 3 years na jud po ko guys nga wala ka pangahoy sa nganing nga kuan ba kay sa una kay ani po nang puyo sa una so balin mo ko guys Bulilis to California. So sa California guys lahi ra jud to kay way labong ato is bugnaw kay og hangin ma-feel nimo ang snow. Hoy charis! Ani sa bukid guys ma-feel nimo ang kuan jud sakto nga hangin og kanang kuan di ka magutman kay of course na makas bukid. So of course ako guys nagtabok-tabok ko kay nama ko yung mga igsoon sa California og sa Bulilis mo nang free ko nga kuan balhin hoy free sana all. Guys kanina abot dumi sa final destination so nakakahoy na ko nakita kog kahoy so naglutibas-tibas ko guys of course kay maning kamot ta kay ngano ting-uwan na sad hapit guys arin dapita sa kuan barangay Bulilis mo nang naningkamot og paningkakay kay maigog punta lain sa butet mga hoy nga wa tay isugnod kay di man sad pud guys nga magsilbi ang pamuwel ra gamiton dapat na mo kay kahoy i-partner. So kana guys arang paningkakay naman ang tulo bahalag ni banakon wala binaganahuna guys hangan na ay has nga mo paak na mo sa mga lobot. Hoy charis! Ang among ginahuna is mga kwamig kahoy nga bongga nga kanang patay siya nga dili udon sa ilawom kay nabagay uban guys nga na mga kahoy nga nanay mga something mga like omegas mga unsa ba na oy basta man ang agam kay kuha ang main target diri nga kahoy isa ng uga nga murag baska-baska pa murag dinong agba baska. Kita guys naga-smile ako pero alimuot na kayo kay perting ini tagahapon kani nga video guys is gahapon ni sa pagkahapon. Bisig alas 4 na guys, perting init grabe ang climate change of the world. Mo nang ako gahangyo sa uban nga di na mag-burning fossil fuel kay para ang atong ozone layer mabalik sa dati di na kayo init. Unya guys, nakatapok na ko og isa katapok. So laban na ni kayo. Okay, ang among danga sako is amo ang goal is mapuno ang isa ka sako sa kahoy. Muna amo ang goal for today's video. Bahala mo rin guys kung makakuan mo dirty minded mo des ang mga kuan akong suot kay flower jud na kay no choice ug guys kay katulbay pug ayo guys mga hoy ka kanay nga something na something bitaw guys nga murag karon pa ko kakuan gahapon guys kana bitaw na itom kaayo nga murag kuan sa tawag ana oy bitaw guys nga itom di ba ang sum na to kay di na mamaak. Ang uban guys ito na nga may gahapon kay mamaak na mo sutsot na mas ilang mga bugan-bugan. Grabe jud. Unya guys kani kay gusto na kahoy kay daghang mamaak lagi po mo na kasurindiro nako guys kay daghang mamaak murag mukamang nasa kanang bugan ba ang lain na paminahon kay na something gilok ba huy charis time guys ako gibiyaan ko guys ang kauban kay ta sa nangahoy sa ning kangkay pero ako ready na jud ko ari guys manang always ta ready kay ngano og di na to masud ng kahoy nya na example na ihas kang bukod of course nadara na to kahoy so tabla na baha ng has dira. Kapag katawa ko gihari man dres bukid kay di ka magkugig dres bukid mabas mo bugka kay ngano sa bukid daghan jud nga magamit o kanang basta kay ako di lang kay ako na sura po dagang bukid diri nga well known na kaayo sa bukid kung unsa jud nindot kaayo nga makuha diri sa bukid. Karon guys pa may manguli so nagpakuan na akong kauban na ako ang cousin nga bisan na paug-ug pa siya guys mura pod og bugas ang gaano ra ba ka kaadyo unsa ako of course macho ba pod ako pero lisod ko ana guys pero laban ra gihapon kay og magkamansod malisod ka ayaw hunaw na nga lisod ka dapat imo nang makaya kay mamanay goal ni mga kakakahoy pero nang mabidyo ko sa ako ang kuan pag umangkon sa video sa ko so sorry sa ako ang lobot kay murag dako jud. Hoy chares dapita guys mugawas sa paradise ang final destination so lami kayo ang kuan panahon lami ang panahon guys pagawas na ako o makita nimo ang mga Alicia nga area Alicia panoramic makita nimo diri napita guys diri sa barangay Bulilis unya nanog do na ako ang kuan
cousin ako nang look to sad ko kay of course aning kamot mo perte ari ko na murag na insulto sa ang lubot guys grabe nagibidyoan agi focusan sa camera ang lubot nako unya pagkahuman ni hapit niyo og biyabas kay of course mao jud pud na amo ang goal ikaduha nga goal nga makakuha mi og biyabas kay pila na katuig guys wala ko katilaw biyabas kay of course na bagyuhan mata bagyong udit maunang pila na ko katuig nga wala ka katilaw og biyabas unang tilaw-tilaw ko mag-edit tong vlog guys salamat kaayo sa tanan nag-watch o nag-follow bye bye see you na pod